Sugilon ako bahin sa iyato Babylonia, diha kanila nga nakaila sa Ginoo. Bahin sa Filistia, Tiro, Ethiopia, kining tawanan na tawo dito. Ug bahin sa Sion, moingon sila, ang tanan na tawo dito kaniya. Ug ang nagtukod niya, mao ang labing halangdon nga Ginoo. Kamu tanang mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. Matuna nila, diya nga magpalista ang tao, kining tawana na tawo dito. Ug ang tanan mag-awit diha sa ilang mas